Majong adlaw sa tanan mo ni gisakta na mo ni Undoy padung mi Cebu Doctors Hospital. Salamat dahil sa konduktora daani kay gilibre gid mi klite. Gitujo gid na mo ni Undoy nga mag-jeepra. Kay aron bito pang maswito-swito mis lugar. Wa gid ko mag-expect nga makaila day na haag konduktor. Mao tong nalipay pugod sa nagpasalamat po kay permi da kun sa tan-aw sa atong vlog. Kita ra jami kapamahawan dami sa Osmeña Boulevard. Red Ribbon o Jollibee. Di namin sa unahan sa Cebu Doc, ngita pa migpamahaw kay kutas na kaadyo. Sa dog, duha ka order and drinks na. Ang drinks, Doy, gusto kang choco? Hot choco? Hot choco ka? O gusto kang soft drinks? Hot choco isa o kasi ka Sprite. Sutso na dahil sa buntag guys. Salamat lang kay na Jollibee mo ni madali-dali. Kaya di lagi miswito da aring lugar. Tagatawar ako pero anja, kulba na ni. Lakilak na ni anja, ang ando na mo sa ospital. Karon katakatawa sa kayo pa man. Enjoy every moment ko. Sus, pagsakapan ha, dari ka kakita naman po lactation room ka na na po ko sa hang bata. Nami sa Osmeña Boulevard. Mo siguro nang patakataka ako harang gibasa-basag makuan sa kilid kay. First time ko daring nakasuloy. Kaya wa pa ko tujo dare, di po ko makatama kog Cebu. Makatama kog Cebu sa una. Sa Caira og eroplano. Igorang mo adto sa airport. Sige ko hangad-hangad dari lang kahoy ba basig na putjukan ba? Bye, tang kuhagon. Wa man. Wa man putjukan dari. Lisang juga sa kanan. Kita ra kasaba sa gawas. So pag humana magpangaan guys, wala namin naglangan-langan ning diretso na mis clinic kay wala ba mi katuod pa amo papanggi pangita. So gani kay dali ram day pagtuuron. Mas 10 medya ang appointment sa online pero natanaw ko sa doktor alas 12:30 na sa palis. Kay diha pa mo kuno puy gipang operahan ag doktor good mo tong nalangan pud. Syempre understandable man na kay na malagi emergency. Pag-abot na mo nakigistorya ko sekretary ang gi-confirm maghang booking para sure gad ka ba nga ma-check up ko karong adlaw. Kay di ko ma-check up ron maghuwat na pud mig ugma, di na pud ko kauli. Kay first time malagi ko dari naragi pa fill upan ag sekretary. Ini day nga doktor guys, doktor pud ni sa mama ni Undoy. Inaam dapat papilari carcinoma ag mama ni Undoy sa una ingon lagi gid mama nga ako kuno ining liwat ni Ja. Nagka-thyroid cancer man puto si Ja paghuman ni Ja panganak. So okay na maghuwat na lamang kog atawgon ko. Kay mangutana ko sa doktor tanan magpasikan opinion ko. Maadyo man kuno ning doktora kay cancer surgeon man ni si Ja. Si Ja poy head daari sa Cebu Doctor. Kumbaga si Ja kapitan sa tanang surgeon daari sa Cebu Doc Hospital. So mao to naka-istorya na mi sa dok ija kong gipa laboratory ug utro. Ning pila ko daari sa Happy Doc. Grabing paspasa kaadyo dari mga kagahi kay 8 to 10 minutes ra ilang ultrasound. Grabe 8 to 10 minutes na nag result. Kay gapa ultrasound ko sa buhol kay dugay man kaadyo 2 hours pa man gibalik ag resulta. Si Undoy naluoy ko kay wa pa nay kaon nagako kay nagbaon-baon man kog pagkaon. Diha man ko syupaw gida mo ang gikaan-kaan nagsiun nabuntas na na. Ako man ang giingnan nga kaon sa gawas di man pud si Ja kay ija kuno kong huwaton. Nag-uupon na sa paranahe. Kay uping pa manggud mi nga di ija dingato ag resulta ba basin og nasa jep ra gatong unang laboratory. Kay naman jud kuno case nga masajep. Na iban mo ingog cancer ja benign ra dayto so karon hoping nga benign ra jud ah. Inaghuman na maglaboratory guys manguli nami. Kay pwede ra man ko magpa virtual check up ja hara man ipabasa ning result ingana ja magistorya ra mi online kay aron di na ko magbalik-balik og Cebu. Kay di na man ko kabalik sa clinic ni Ja karon kay busy naman pud si Ja. Adyo gani kay modawat sa virtual check-up. Sa virtual check-up nami magsabot kung unsa gali buhaton. Dali ra kadjog laboratory so paghuman nagsakay na mig taxi. Wa na mi mag-jeep kay puno man pirmi. Alas 3 na mi mis hapon human. Kay nalangan lagi ko sa pag-check-up kay dugay si Dok ni abot kay hapay gioperahan. So kami Undoy gadali-dali gazud mi kay makaabot pa mi sa 3 padung buhol. Na-enjoy po ko dali tanaw-tanaw sa mga naagian namo. Anjaan ang gipangtiman-an kay di na ta masaag sunod. Dako man day puning Cebu di ay. Di man day parehas tagbilaran. Kay tagbilaran pwede ra man baklay-bakrajen. Mura man day punig Manila. Wa pa gid mi kakaon og tarong. Kaya gamod jung lakaw ron pirmi dali-dali. Isnak rami. Nagsabot laming Undoy nga mubawi ra mig makauli na mig buhol. So karon nadanan na resulta sa ato ang laboratory nakahibaw na ko unsay result. Kay bisag di ko doktor kay makabasa man ko ingan na sa mga impresyon nga na search da sa Google nakasabot ra ko. Pero makikistorya gyapon ko sa doktor ba. Kay gusto jud ko madungog jud gikan ni Ja ug unsa jud. So mao to nakig virtual talk na lamang ko ni Ja. Ipang send na ni Jag mga images bitaw sa laboratory result. Tutihan ra man na unsa human na sinig tanaw na tayong video. Amis ra ko daring eskwelahan na kay grabing dako Una din ni Ja per 3 kay ato may per 3 mo sakay. Ato pud ta mo lukat og ticket madjal magnaapa. Blessed pagkajud mi kay pag-abot na mo di apay pila sa para alas 5han. Pauli pagkajud taron og Galicia. Makadug na taon ko sa hang bata unja. Kaman maglukat og ticket nangisnak sa pud Miss Julie's Big Shop. So paw gyapon gikaon pero gajud na so paw gajud ni hang naong. So by the way makagayahan namang sultihan nagiigon sa doktor. Kinahanglan na dayjud kuno ko operahan asap. Kay mao man gyapon nag-finding. Thyroid cancer man gyapon. So tangtangan na gajud daghang duha ka thyroid gland. Kay kuya man kuno di tangtangan nag-usa kay mobalik ra man kuno pud mga 5 years from now ingana. Unja kuya og mobalik mas worse na si Jamo nang kinahanglan tangtangan na ra magduha. Unja mag lifetime maintenance nako. Kabantay mo ni Miles Ocampo. Di ba gapos puto si Jang na sa thyroid cancer. Pasensya na demos ang naong dana kay galamon-lamon ko kay tasan ako wa pa ko kakaon na nagtarong nga pagkaon. So mao to mga kagahi. Yapi lamang ko sa Jang pagampo nga makaya ni nahang challenge karon nga giatubang. Unja dare lamang ko sa Cebu magpa-opera. Kay mura kampante manggod ko kay mao pay nag-opera bitaw sa hang mama ni Undoy. So mao nagajud ni mga kagahi. Nagajud ko lusot sa operasyon.
Di ana dami sa Pier 3. Daghan man dai pasahero. First time na karon makasud og Pier 3. Kaya mo ko kasuhay og kag Cebu padung Bohol kay kasagaran Bohol to Cebu man jud ang biyahe. So excited na pud ko muuli kay makita mi sang bata. Ako na lamang sulitan nag time nga makapa-breastfeed ko ni Ja. Dangon naman yang pagpasuso ni Ja gupirahan ako kay mabughat ko. Kay buo ba sa pagtimbang ni Dalton bugat ba sa puto karsahon. So inagsud nimo dari mo ticket imo na ding ipagawas kay lang i-inspect. Ako man gisud ning ticket teres bursa kay nangaon nag mi ganina dito sa Julius Big Shop. Kasi may time ipangaon og tarong nga pagkaon kay dali. Excited ko musud sa terminal kay kaison ka adyo ko. Ug about sang operation nga umaabot ana lamang giligon ang kaugalingon para sa anak. Di man pwedeng magtalaw-talaw ko kay nanam ko'y bata. Daga pala maninuon ko ron okay ra magkuan ko. Di man dipud basta-basta suda ani gwapo man dipud. Pero maato sa tasir tanaw na tag CR og okay ba pud kay kaison lagi ko. Mangihi ko daan kay ron di na mag-ihi atos barko kay lisod ra to kay makalipong magluhag-luhag ba ja. Pero man pagilang CR. Sa ba niya tungan? Investor? Hi! Apa? Ikaw idol na daw. Mun sinilas mo na, uy mi. Mun sinilas. Punita. Hagbong. Hagbong mun sinilas. Lingi dari. Oh, sakyanan. Oh. Asa mo pa uli? Carmen? Hagna, Carmen? Layuwa agad. Ayun, lagi magiyak ko na. Idungan nga. Analis siya naman. Pa-check up mi. Ano, si Budok. Balikan ako, mi. Balikan ako, sunod buwan. Asa mo pilar ako? No. Mupila sa ko, mupila. Picture na scan. Bakal oras biyahe? Isa naman siguro ng biyahe. Oras? Bagante lang, bagante pala yun, bagante. Ayan ang isip number. Ay, gata. Ito, saksak na to. Hello. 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 Utog na man. Ano naman na sa'yo? Kapitawag ko na po na. Dali ra ni? Ha? Ba, pila ka oras biyahe? Isa siguro. Oh, shout out Dana. Tigog. Ito na sama-sama. Para mong kinagwapuhan nga. Kuan. Guard sa pantalan. Sa talan, guard sa pantalan. Arin tubigon. Ang mga lakip. Ano lang, ma'am? Makita na ka? Oo. Okay, so mag-vlog. Nabas tugnaw.
Hi guys, nakauli na mi sa among boarding house. Ang lipada na kita kong dantog balik. Yan na to. Uya lami nga itong sinina. Napakaglamok ra ba? Ay, matug na po ko. Grabing kapuja. Salamat sa pagtanong sa itong vlog ko, Rex. Salamat sa mga na-meet na sa Cebu. O sa ang journey ganina sa mga biyahe. Salamat sa mga na-meet ng mga nanagad na nampit. Purami. Dengan salamat. Di kapoy kadyo ko. It's been a long day. Good night guys. Magkita lang tomorrow sa ating next vlog.